RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at tandaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna, mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista na makatawag kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Ralph, 26 anyos. Single, nagpuyo sa Cebu City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakinan nga among napalit sa akong maguwang mag-usa ka tuig na karon. Aron yung sabtan, sugdon ko sa diha nagplano ang among papa nga ibaligya ang karaan namong sakinan. Hinungdan nga ni desisyon mis akong ate nga mopalit mig bag-o. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa pa? Nagplano kang ibaligya ang atong sakyanan? Oo, nak. Sige man ko kaguba. Unya, dako na kayo kung nakastuan ng sakinana. Nahulot na gani ang akong tinigom. Sa una, karaan naman kong kain ng maong sakyanan. Tiguang na yun, mao nga, daka nagsakit-sakit. Mo ba? Sige lang pa. So, yan akong ingon si ate, inig panawag niya. Duty pa kong turon. Mabitay akong huna-huna. Nga ibaligya na lang unya na. O palit na lang tagbagpo, uy. Tungaan na tong duha. Kita ramang yung duha ang anak. Unya, maaya mga trabaho. Ako, naaman sa kwek tinikom ditis gawas. Para at least ba, dili ta maproblema gihapon o transportation kada uli na ako das pitas. Kaya syempre, maglaag-laag magyuta na. Sige te. Okay naman po ko. Pero ang akong gusto ha, brand new. Ha? Brand new? Pastilan, gunas kwarta na, uy. Mahal man na. Naunta ko'y kaila nga ilang ibaligya ilang sakyanan. Family car, bayato niya. Maayo pa kayo. Na. Daginot pa ka. Di maguganahan akong ating si kanhan god. Kaya ang gusto yun nga brand new. Nugun na gid, uy. Nugun kayong kwarta, uy. Magkalisong ta mo. Mahal ka ng brand new. Ano kanindo tato ilang sakyanan, gamay pa kay mileage. So, di gid siya bunog. Mo ba? O lagi, bay. So, ay gingon imong ate, oh. Basin mo sa payang huna-huna. Sawayan ako, bay.
Ako pa sa di-check te kung okay ba yun ang sakyanan. Kung okay pa, ingnon lang di ka. Ikaw gud. Basta, mo'y akong gusto. Nga puslan man nga mugasto taog dako nga kantidad kanang dili mausik. Wara ba tani gipangunit ang atong kwarta, ha? Ayaw ka balakat eh. Ako'y bala. Oh, ano yung unit ba eh? Di pa kinibunog. So kanigi palit, tagsara mo kaya ni magamit good. Ang tagiyan ni good, das gawas ba? Kumama ba? Mo ba? Hmm. Maayo pag yung tuod ah. Ang mileage ko no, ako nung tanahon. Oh, sige. Oh, gamay pag yung dagan na, inuod yun. Bay, pwede suwayan akong drive? Oo, may problema na. Sige, suway. Unsa? Okay pa di kaayo? Ote, unya ako sang gitis drive. Okay jud kayo. Anya, ikaw, sa may tanaw ni mo, sa man ka to na lang? Kung ako yung pangutan unti, okay ra jud ko. Pero syempre good. Mag-agad ba ako nimo? Hinoon dong ako salig masad ko ni mo. Kung tanaw ni mo maayo pa, edi ka to na lang. Sige te. Ingnalan ko kung tagpila ta, aron makabank transfer dayon ko. Okay te. Nya, all good sa tabay. Ang ORCR ni bay, naana? Ang walog si Arbay, basin sa sulbuan na. Nya, ato na ibutan sa panganyo ba? Sure ka na? Lagi ba? Lagi ba, pwede nang madaan mga unit. Wow! Nalagi tayo bagong sakananak. Kaming duha si ate mo ay nagtunga ni pa. Manggihuna-hunaon yun mo, nak. Basta gani, para sa kayuha sa pamilya, tiligan mo, magduha-duha o gasto. Karaan sa kayo itong sakyanan na to pa, oy. Ang lang nga, upalit ang bagong sakyanan. Nak, lapas naman usa ka buwan sukad nga napalit ang sakyanan. Wa palagi ihatag ang ORCR. Mau lagi pa? Klaro ako nung na, kipasin o magbinuang, lisod na. Pa. Nabalaka kay ko, kay basin og giskami sa among seller. Sige hapon siyag saad nga iyang ihatag ang ORCR, pero nilabay na lang ang usa ka tuig, sukad nga napalit namo ang sakyanan, mapaghapon ang ORCR nga iyang gisaad. Hangtod nga nakunahon na ako, nga ibaligya na lang ang maong unit, aron sa ingon, makakwarta mi. Bahalag dili na mabalik ang kantidad nga napagawas namo, sadang napalit namo ang sakyanan. Kaysa pagkatinuod lang, na-stress jud kayo ko ani, ilabi na, kay nagsugod na ang dili pagsinabtanin namo sa kong maguwang nga nasa laing nasod o gimahayan kos na hitabo. Unya, Nga nung misugot na yung taon ka, uy, Ralph! Nagtuogid ko nga okay na ang tanan, pagkapalit ni mo ang nasakyanan na. Ug maoy akong pagtuo nga nana ni mo ang CR ug ang OR, anak. mo lagi ti ay. Bugo jud kay ko ti. Nga nisugot ko ni bayad dayon bisag naibaw kong wapang ORCR. Ano saan mo na ron? Saan naman ang kondo nila ibuklay man ang sakyanan, ha? Ay, kung ingna nga matiway tong kwartang igipalit na to, anak. Ti.
Ha? Wa kay deed of sale pagpalit nimo sa sakinan? Wa, pre. Aragoy! Murag delikado na, amigo. Ngano na kaingon man ka ba? Sa akong nahibawan, no? Sa akong nahibawan, kung bahin lang og titulo sa yuta, kung ang titulo wa pa nakatransfer sa imong pangan, at least na kay deed of sale. Aron nga matransfer nimo sa imong yung pangan. Pag matuod sad, nga napalit gid nimo ang property. Mura sa nagsakinan. Unsa? Tinuod ka na ba? Oo. Hindi ako nahibawan. Ang kuyaw anagod, napalit na ba nimo ang sakinan? Unya, usa ka tuig na ninyo. Ang kuyaw ana ba? Basidog, kapila na nabaligyan ng sakinana. Unsa? Unsa na? Magkita mi puhon pa sa barangay aron isitol ni. Ug may akong plano, nga kasuhan sa estafa sa iyang pagpangilad nako. Nak, Nagplano jud kong mapasakag kaso tungod sa iyang pagpangilad nako. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Mahog balik estafa iyang gibuhat nga pagpangilad. Nabaw kong dunasad ko'y lapses kay wa jud ko maghikutar sa mga documents pagpalit sa sakyanan. Unsa may laban ako ani? Nga wa ra ba ko'y deed of sale? Pero nako'y picture namong duha sa adlaw nga gipalit nako ang sakyanan, ingon man sa among money transaction. Ikaduhang pangutana. Plano nako nga ibaligya na lang ang sakyanan balag dili na mao ang kantidad nga mauli namo. Pero unsaon man? Mabaligya ra ba din ako bisag YORCR? Kung dili man, unsa may alternatibong paagi aron masulbad din problema ha? Kaya naghatag yun din akong stress. Ikatulong pangutana. Naami umaabot nga hearing sa barangay sa maong seller. Mag-usa na magud katuig gikan sa akong pagpalit sa sakyanan, pero paghihapon niya gihatag ang ORCR nga iyang gisaad. Makapasaka ba kong kaso niya? Unsa man sang kasuha? Ug unsa man nga mga ebidensya ang akong kinahanglan? Ikaapat, ug katapusang pangutana. Asa mo ko pwedeng muduol ani? Ug pila man kay akong magasto pananglit, magkinahanglan kog abogado aron masulbad lang ni. Palihog, tawaging kambagi ko. Kini, ang akong suliran, Ralph. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal. Of course, ang mga pangutana nato nga medical na as Dr. Obra no. So ayaw na gid mo pagdugay-dugay ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga sukintig paminaw? Hinaut unta guys no nga kada paminaw nato sa ato ang programa na amoy makuha nga dili lang pagtulunan ug kaalam kundi kadasig ug inspirasyon no kabayan sa ato ang mga pagpakiglambigit da sa kinabuhi. O, di ba, laom kay guys, no? Bitaw, pag kanimagon atong kinabuhi, di man ni pwedeng way problema. Naagad ni problema tanan, guys. Kay, that is how we get to appreciate life, no? Way perfecto, no? Nga kinabuhi. Kay kumayong tag perfect imuhang life na ide boring kaayo day, no? Nga mo po ni makatest sa ato ang pagkatao, sa ato ang character, di po ta makibaw, no? Kung kinsa po yung mga naa para nato, no? Nga, ug tinuod nga naa nato, no? So, di ta makaingon. Kay mo nilang ingon ba nga kanagay sa panahon sa kalisod, di agad nato matest kung kinsay tinuod na tong higalag dili. Mao yun na guys, no? Letter sender karong adlaw si Ralph
nagpuyo sa Cebu City. Unya ang Cebu City, no, gihangyo ba gyud ta ni Mayor tungod sa ASEAN, no, nga way klase kay gi-ensure man gyud nato ang safety ug security. Busa magpasalamat pud ta, no, kay garbo gyud pud ni dili lang sa Pilipinas. Labi na gyud, no, sa Cebu nga ma-feature ta, no, sa kaning ASEAN nga tourism nga forum kay ang Cebu baya is one of the best tourist destinations diri sa Pilipinas, no. Dako kayo nga porsyento sa turismo gikuptan sa Cebu, no. So it's high time, no, nga hopefully ma-okay pud ang tourism sa ato ang nasod, makabawi good pud ta guys pa. Okay, so si Ralph 26 years old ni suwat ni kay naa siya'y pangutana concern sa iyahang sakyanan nga halos 1 year na. So nagsugod to katong plano nilang ibaligya ang karaan nilang sakyanan. Nagdesisyon sila sa iyahang ate nga mopalit og bag-o. Pero ang kanang tag bag-o kana bagyong pinalit gyud sa kasa ba. Dili ingon nga kanang bag-o nga second hand. Amoy na gyud bag-o nga second hand, no? Nya kaning iyang ate na meaning sila ba yan duha sa iyang ate, no? So mao ni ang unang pangutana. Kay wa man niya gipalit aning kaning mga hindi lang kumusultig brand sa sakyanan, pero kanang sa kasa gyud ba, no? Unang pangutana, mahulog ba nig estafa iyang gibuhat kay ila man ning gipalit atong katong mga hinti, no, mga bugar siyuta. So mahulog ba nig estafa iyang gibuhat nga pagpangilad. Naibaw kung duna sa koy lapses kay wala gyud ko maghikutar sa documents pagpalit sa sakyanan. Unsa may laban nako ani nga wala ra ba koy deed of sale. Agoy. Ni Violet na pud ni Ralph sa ako ang gisulti nga dapat na deed of sale, pero na ako'y picture namong duha sa adlaw nga gipalit nako ang sakyanan ingon man sa among money transactions. Okay, dakmay na lang. Yamat na lang, wata na zero, no? Naay gamay-gamayng dokumentong makapamatuod nga nagbalhin tag kwarta. Kay nganong mo sa nagbalhin tag kwarta, wa pud tani palit sa auto, no? Or unsay inyong transaction. Pero pinakalig-on gyud unta nga dokumento sa pagpalit, no, to prove nga gipalit ang deed of sale. Mula gyud akong giingon ninyo ba, di man gyud mo mapatuod. Uy, kinahanglan lagi og dokumento pagpamatuod, no? Sa mga transaction, dili lang sa deed of sale, kanang mga kontrata, kanang mga kasabutan. Need lagi na guys, di lagi na pwede nga kanang pasagdan lang gyud na nato ba. Pero kanang pagpangilad nato kibawtang nay problema, kibawtang depektuso, kibawtang atong gi-check dan kana dili gyud na pwede ha. Pagpangilad gyud na, that's estafa, fraud. Kaduhang pangutana, plano na ako nga ibaligya na lang ang sakyanan, bahala dili na mao ang kantidad nga mauli namo. Pero unsaon man, mabaligya ra ba din ako bisag walay ORCR? Kung dili man unsay alternatibo paagi aron masulbad ning problema ha, kay naghatag yun siya og stress nako. Now, kanang sakyanan di gyud na pwede makagawas, no, sa kasa kung asa na gibaligya or kinsay naghimo ana kung wala na marehistro, no, dili gyud ko di gyud na pwede nga walay ORCR kay otherwise makaingon gyud tang kinawat ng sakyanana. Pwede na tog isuway iparehistro pero ayaw gyud nag-ibaligya kung problemado na. Ang pinaka-importante daduna nimo sa HPG kanang Highway Patrol Group sa pulis para mapacheck kay kana ganing under chassis. Unya napag gyud nay certain amot asa na dapitan nila tan-awon guys na anay numero, no, rehistro ang makina. Kumutug asa po na dapitas makina nila matan-aw nga ma-check na nila kung original ba na or kinawat ba na. Kay kung wa gyud nay problema ng sakyanana, pwede gyud na nato siya kuhaan og registration, no? Pero kung naa gyud na i-detain gyud na nila, mao lang gyud pud nay risgo. Mas stress gyud ka Ralph kay nagdanghag man ka, wa man ka mag kanang matngon, no? Wa man ka not following instructions man kang Attorney Elaine Ralph. Uy, ngano wa manini mo gi sana dokumento per silang. Di ka mamahay, no? Pero sa sunod kanang mga naminaw nato karon, wag tularan in town si Ralph kipitig yung lisura, no? Karon ikatulong pangutanan na ayo maabot nga hearing sa barangay sa maong seller. Mag-usa na katuig gikan sa akong pagkapalit sa sakyanan pero wa pagihapon ang ORCR nga iyahang gisaad. Makapasa ka ba kog kaso niya unsa man kasuha ug unsa man ang ebidensya nga akong kinahanglan. Okay, namang kamoy umaabot nga hearing, no? Maybe i-document na lang na nimo, no, ang katong deed of sale para pagpamatuod, pahatag
itago nimo siya undertaking unsa gyud problema, pero I think pwede gyud nato na ipa-check sa ninam po na plate number. Pwede mo nato ipa-check sa LTO kung unsa gyoy problema sa sakyanan, no? Mahangyo baron tag natay kaila didto, ipadalikят na tuglili kung kinsa gyoy tinuod dag iya anig unsa gyoy problema or kinawat ba ni maunang walay rehistro wa takabaw, no? So need gina nato nga masusi unsa gyoy tarong na estado anang sakyanana. Kidi gina pwedeng way ORCR labi nang naiplaka, na plate number di gyud na. Maski pag maing kag temporary pa ang plate number ana, the moment like I said, kay mo ko mga sakyanan guys, naagi na mga authorized nga dealers. So, kaning, masulti lang tag brand ha, pero wata nag-endorso ani, let's say Toyota, Kia, Nissan, Honda, Ford, kana sila, authorized na sila nga dealer diris sa sakyanan diris Pilipinas. So sila ragid na pwede makapasud og brand new nga sakyanan. Diha man magsugod ang sakyanan pagka brand new. No, kay di man kita pwede anang kanang giun nilang mga chap-chap nga sakyanan sa una, dili na pwede. So, ang kanang mga brand new, inigpalit na to ana, nakarehistro gyud na, inigsud ana diris Pilipinas, kanang ilang mga under chassis, kanang mga serial numbers makina, naka-record na siya. Inigpalit sa usa ka tawo, naa dayon ay gitawag nga CR, Certificate of Registration. Muna si tag-ingon ORCR, duha na ka papel, Certificate of Registration. Usara gud na sa tibuok kinabuhi sa usa ka sakyanan, usara ng CR. Ang OR mo na ang tinuig. Every year mas pinanano ka nga rehistro ba kanang mobayad ka. Ang kanang CR mo na yellow nga papel. Mailisan ra na siya kung mag-ili mo na titulo. Maunay titulo guys. Ang kanang OR mo na tax declaration. Mura na siya tax declaration sa kung yuta pa na. Kay matagtuig gabayad man ta, gaparehistro man ta sakyanan. No? So, magtandi gud na angan sa CR ug sa OR. Kung kinsay nakarehistro, pero di gud na mausab ang mga serial number, ang plate number, ang machine, sana mga inana, mga numero, no, nga nakarehistro. Fixed yun na siya. Ang mag-ilis-ilis ra yun din ha, ang pangan sa tag-iya, no? So, muna, inigpalit mo na, brand new mang yun na, mugid na ang CR. Inigsunod nyo mong palit, di naman ka mapalit ito sa kasa, sa individual naman ka, sa katong tag-iya, ihatag na niya ang CR o ang current year nga OR, no? Maugid na ang inyahang madala o makuha. Okay? So, muna ipasabot ana. So, dili guna pwedeng may rehistro ang sakyanan. Now, ug asa siya pwede mo duol, pila iyang magasto, pananglit magkinahanglag abogado, aron masulbad ni, well, magdepende yun sa abogado, di po ni pwede og public attorney's office, kay kabtangan man ni, no? So, pribadong abogado yun, no? Daghan man ang mga pribadong abogado nga nagpractice dire sa Cebu, dabi na dire sa Cebu City. Ako o sa kamembro sa IBP Cebu City Chapter. So, daghan po ang pwede nga duol na to ana. Importante pa din mangani nga moadto sa Land Transportation Office para masuta og masusi nimo og naabay problema or pada sa kamo duol usa sa PNP to check no og naaba ni problema ang sakyanana, no, carnap ba ni, na report ba ni, kay usahay baya, pero maklaro man na sa police kana ganing ilisa nila ang serial number sa makina ba, no? So, ma-check na nila, ha? So, ipa-check na daan dito, LTO o sa police. Did of say, lagi, uy mo na, may bitaw ko ninyo, kamugyod, hay, pastilan. Mga suking tigpaminaw, hinaut-unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.